Federation of Lapu-Lapu City Tricycle Drivers Operators and Drivers Association nanawagan nga unta madawat na nila ang gisaad nga fuel subsidy. Apan ang DILG may pahibaw nga wa makaabot sa deadline ang piltuda sa pagduso nini sa mga pangan sa mga tricycle drivers. Anong report? Kung sa Mandaue City, may schedule na sa pagpangapod-apod sa financial assistance alang sa mga tricycle operators karong Hunyo 30, sa Lapu-Lapu City, wala pa'y nadawat nga kasayuran ang PhilToda, Confederation of Lapu-Lapu City Tricycle Operators and Drivers Association, kung kanus-an nila madawat ang gisaad nga fuel subsidy. Sa Lapu-Lapu City, may 3,770 ka mga tricycle franchise, ang labing daghan sa tibok lalawigan sa Sugbo. Hopefully nga mauunta pud na ang may tabo diri sa Lapu-Lapu kay medyo taas-taas na ang kaygayunan ba nga kami nagapaabot, no? So pero wala may mawagtangi og paglaom nga matubag ang mga yangungo pud taon sa akong mga kaigsoonang driver. Sa phone interview sa pangu sa DILG Lapu-Lapu, John Pino, gipahibaw ni ini nga wa malakip ang mga tricycle driver sa Lapu-Lapu City sa first, second ug third batch nga mahatagan og fuel subsidy nga 1,000 ka pesos. Kini human malangan ang PhilToda sa pagduso sa mga pangan sa mga tricycle drivers ug ubang mga dokumento. Niadtong Mayo 13 ang gihatag nga deadline apan pagka Mayo 31 na nila naduso ang kompletong mga dokumento. Sa Region 7, it's only 11,430 ang appeal out of sila kabuok nga na nasubmit ani. So, taga ng uban nga na-excluded because of lack of information, they'll complete ang information as well as wala sa kaabot sa deadline. And which Lapu-Lapu, usa sa mga na-late o submit ang atong tricycle application sa ilang masterly. Hinon gibutyag sa DILG Lapu-Lapu nga miapilar sila ngadto sa uluhang buhatan aron malakip ang mga tricycle drivers kung ugaling aduna pa ipagawas nga dugang pondo ang nasudnong kagamhanan alang sa fuel subsidy. They told me nga the national will request the FTRB nga mo request of additional for those na mga LGUs na na-late submit and for those excluded, and they asked us to submit again the complete information. So there is no guarantee nga kini atong gi-request mahatag ba ni sa LFTRB. Uban ni Marlon Melgazo, Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.